Ang Biblia nagtudlo kanato nga usa ra gyud Dios. Sa Isaias 45:5 mabasa nato mingon, "Ako mao ang Ginoo, wala nay lain. Walay Dios gawas kanako." Ang bugtong Dios nga gipaila ni Hesus mao ang Amahan. Nasa Juan 17:3 nagingon, "O kini ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moila kanimo Amahan, ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala." Unya bisan si San Pablo nagtudlo usab sa 1 Corinto 8:6, "Apan alang kanato may usa lamang ka Dios, ang Amahan. Kung si Kristo Dios, mugawas nga duha na ang Dios." Ingon man sa Katoliko nga Dios ang Amahan, Dios si Jesucristo, di duha nay atong Dios. Ang tubag ana nga si Kristo dili lain nga pagka-Dios sa Amahan, kay siya man mismo miingon Juan 10:30, "Ako ug ang akong Amahan usara." Dili sabton nga kung si Kristo mipaila sa Amahan nga Dios, nga dili na siya Dios. Tungod kay ang Amahan mitawag man usab sa anak nga Dios. Nasa Hebreo 1:8, klaro kay na, "Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan." Wala kini magpasabot nga dili na Dios ang Amahan.